So, hi, hello. Maayong gabi natong tanan. So, for today's video, ubanon ta mo sa among panggawas ni Karen. So, alas 8 na sa gabi din baling tugnawa. Gaasong ako ang baba. Lumikan sa katugnaw. Akong gawa si Karen kay aron fresh ba. Kay nara siya kanuna sa sulod sa balay. Murag inununan. So, maglakalakaw mi karon mga 10 minutes ra ang tawa ko anak. Hi, say hi na. Hi. So, while manggawas mi, palitan ko sa akong bana og mas kagid ako ang kamot gumikan sa pagpanghugas sa plato. So, akong bana mo hinsulod sa tindahan mga bayot kay palit og mas. So, diri na ta magpaabot sa gawas. Na siya sa pharmacy. So, baling tugnawa jud kaayo. Nanguan na masit akong kamot sa ka tugnaw din hipod ba dayon sa gigamit namo nga sabon panghugas sa plato. Ato magong New Year si ko panghugas kay load akong ugangan og siya may hugason. Muna ako mo'y nang hugas. Tawa ko anak ko. Namula akong nawang sa katugnaw. Kay baling tugnawa jud di gyud madala og smiling kabugnaw din Gaulan og gisno ganina. Dayon dali ra kayo na mga 2 hours sa siguro nga ulan. Uro siya kada kag julin mga bayot. Ikapoy ko ginihap sa snow pila ka buk nataga. Dili ang uban murag purmag asin ba. So nagpaabot ko di sa kumbana. So, mulingkod ta aning bangko mga bayot while nagpaabot sa ako ang kapika sa kinabuhi. Pero nice no, mura siya og urea og porma, tawa. Aturo ng kuanan. Pahid-pahinan din ha. Hay lang ga, kung anak ko bukot kayo sa katugnaw. So, dani sa ta magtambay while ako ang bana nagpila sa pharmacy. Dayon, kuan atong New Year, pagkadaghanang bisita sa ako ang mga kagupa mga bayot. Muna nga ako ginalos ang tanan sa kuan, hugason ba? Kay kapila lagi mag-ilis og plato. What happened lang ga? Say hi na. Hi, thank you. So, mo ato. Balik na akong bana murag padulong na may pauli ani kitugnaw na kay mga bayot. Nagkatawa ko ba kay ako na sure ha. Kani bitaw mga taong amo tug unsay ka suyaan, ano ka ng mga taong mang block ba dayon i-unblock ra ba? Basta gani i-block ninyo ng inyo ang friend. Ano niyo na i-unblock balik? Nagpakugos ako bahandi. Nagpakugos. Paling bugata mura ko ga lokdog usa ka sa akong bugas. Purya buyag. Talangga. Ha. Talangga ni mama. Langga ka ni mama? Ha? We are home. So mo na to, nauli na gid mi. Wala na ako ka video og maayo kay akong anak nagpakugos. Unya akong bana pod gatulod sa kariton sa akong anak. So nakapalit gid siya og mas. Gailis dayon ko kay basa ako ang likod. Bugnaw magug kaayo nya. Gisingot akong likod basa ako ang gipang suot nga daghan kaayo. Gasapaw-sapaw magug kay tugnaw kaayo. Mukurog hasta ako ang tuhod. So akong anak matulog. Mao nang hinahinay kay kog tingog. Mao na to. Daghan kay bisita ko ang kagupa atong New Year. Mao nang gikagid akong kamot Daghan kaing kagid. Gikagid anang panghugas lagi. Kay daghan kay hugason. Nya og akong ugangan mo akong pahugason luoy pug kaayo. Kay mas gulang pa kaysa nako. Gana anak naman to sakit kayo, sakit. Daghan sakit ba? Mo nang ako na nang hugas. Siya may akong gibabantay sa akong anak. Dayon, mura to. Ang ako ding anak karon
na ay hintubo diri sa mata ba, pula. Nahadlok ko kay unya og kanang radiation basa. Sige niya lantaw og cellphone kay di man ni mukaon gud akong anak og way cellphone. Ay kanunay mang magatubang sa cellphone. Og wala man gani cellphone kanunay mag no no mama, no no, no no mami, magingon-ingon aron. Nya ipang salindot ng plato, gasalig man gyud gani. Og naay kuan, naay cellphone sa iyang tubangan. Aw, masipag tagduha ka oras paglingko nagkaon. Gidaghan ang lantaw pero talagsa ra mo tulon. Pero okay ra kay makakaon-kaon ra pero karon ang walay cellphone. 2 days na ako na siyang wagi pa cellphone kay namula lagi ng mata. Nanawag mi sa iyang pedya gahapon hingon og kanang butangan ako no og tiba. Kanang tibag bitaw itaplak ra kuno. Dayon og dili gyud daw mo kuan, di daw maayo, di daw mo kupos-kupos ipadala sa ospital. Mahadlok kong ipadala sa ospital kay daghan kaayong virus karon. Na ay pangbata nga virus na pud kuno. Sumunang nagpanagan ako. Pero karon duha na ka adlaw siguro karon. Hinulpa-hulpa na kay akong gibutangan og kuan, tiya. Then gatas. Mao man ay mga home remedy ba. So mao ni gipalit sa akong bana nga mask sa kamot. Bawo og unsaon pagbasa ni ay ang akong nabasahan ani cream moisturizing hand cream eliminates skin dryness. Na may English niyo pero nagdaghan gyud ning ila ang kuan ila ang language din hi. Mo na ako ang katak-an ba og kanang ako ra usara mo palit din cash ako ang dadon dili credit card. Magpanako ko kuan kanang lantaw kay maglantaw kay kanang pila kanino kay wa may gibutang nga presyo god. Nya di po ko kabasa og unsa para asa unsa na siya. Munang dili ko nila pasagdaan og ako ra usara mo adto kay nya kuan ba ilaron. Pero wala man kay mangingilad din higod. Ako pa man siguro mangingilad og nawo nga ni. Dayon gamiton ko ni siya inig humani mo og pang kuan pang hunaw before ka matulog mo toy ingon sa pharmacy nga gipalitan sa akong bana ni. Gipalitan ko sa una sa akong bana, lahi to siya color. Mura siya og puti ang color dayon di ko ganahan sa baho. Kani siya nagamit na nako ni siya. Karon pa gisimutan ako humot siya og baho, mura siya og kuan ba pants nga cream. Mura siya og baho. Dayon amot lang kahaog mo kuan ba kana sa akong kamot mo tugo ba kana sa akong kamot nga kaning kamot na tong murag kamot og kabaw nagumpa sa igot-igot pero okay ra kiri ra man pod madala ra man po ni siya og kuan madala ra og haplas ba ga-heater mi mga bayot kana mong heater mura og kuan mura og palak balantawan ninyo. Mo na mong heater init ka na mga bayot. Og ako sigurong kuan ilok din hamoy akong ibutang murag mauga-uga gyud. Mura siya og kuan ba? Unsa na gabuga og kalayo sa kainit mura may gilanda dinhi og magpaduol ka. Pero magpa-distansya pug ka tugnaw pug kaayo. Kay guys no manggod diri sa amo karon. Guys no karon sa gawas mo nang tugnaw kaayo. Samot na og kanang daghan kaayo ba kanang mulapaw na ang snow sa karsada. Na danlog kaayo mura og kanang basakan. Ang ila dinhi og mag-ulan dili danlog. Kay mura na mag hina-hinay ra nilang ulan diri ba pero og mag-snow gani mura siya og kanang yuta bitaw nga kanang danlog kay ba murag gabasak ka. Slide kayo. Mo nang og magkuhan, magpalit sila sapatos dire, ang spike anak ka bagaa kay aron dili sila ma-slide og maglakaw-lakaw sila. Then naman po track din nga magkuhan, maghinlo sa karsada. Pero di mosulod din sa mga kali-kali dito ra sa highway. Maghinlo dire sa kali-kali dili. Pero dool ra man pud ang highway gudanhi. Dali ra kaayo. So mora to daghan na kay kog na istorya no.
So, mora to guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Babush!